Hello Kabisaya, mamubo ko sa akong tanong. Hapon naman di ay karon. So nag-uwan ng gihapon. Ang tanong, nabubuan ko sa uwan. Nara ko diri sa balay kay wala ko kalaag kay nagsige mag-uwan. Nakoy bisita karon mga Bisaya, pangalan ni si Angela. Kulit kaini nga siya ang pagkabata. Mag-TikTok ko ni siya. Darama ka mga Bisaya. Di balik na akong bata sa Amerikano kay ganahan ni siya nako. Si hi. Hi! Hello Bisaya. Hello, Bisaya. Magsige man siya katawa good kay smiling ba. Hi Bisaya, bag-ori ko na human og laba dira na ko gibutang akong hinay hi kay tungod nagsige mo siya kuwan. Unsa na rong orasa, okay ba unsa na rong orasa? Mukaon ko og kamuti, mao ni akong snack kamuti. Di na ko ganahan mo kaupan kay tungod mo ang doon na bitaw kay kuan na sa ulcer kumukaon ako upan dayon akong hyperbara di matukar inikaon ako sa pan aslong dayon so mga Bisaya maghukad ko kamuti kay mukhaon ko mga snack ni og kamuti. Dara, porting dakwa sa kamuti dito ni umas akong papa nga gikuha. Porting init kay ako lang man siyang gikinamot ang kamuti pagkuha. Huy, porting init Nindot man gining kamuti ning atong snack mga Bisaya kay dili na siya pa hyper. Okay. Nagsige pag uwan, mako kangadto sa uma. Mo tanaw dito sa mga gusto kong papa na unsa na ron. Daghan na guwang. Medyo pod kana ang kelom-kelom magsige mag-uwan. So, guys, kain ako. Guys, di nga jud ang among silingan nga anak sa Amerikano kay mukaon ko na siya og kamuti guys. Among silingan nga anak sa Amerikano. Init pagid ni siya mga Bisaya kay bago pa gining luto. Unya, nadaghan ko na akong sabaw, nalata pod. Nalata sa akong kamote nga. Gidhong ahag. Nananom yun mi og kamote mga Bisaya. Tungod pod nga linosan pod ang paggastos sa kwarta kay pandemic ba ya aron di ron pwede magsiggasto og kwarta. Los. Aya, Kabisaya, diya lang akong husband nga Amerikano. Los. Dala, hi! Ikaw kamuti. Nikaon siya kamuti. Kay nindot ko nung kamuti dito sa Pilipinas ko no. Ay, porting ngita. Unya, pod. Ikaw sa nakihe, Paano? Ang kamote Bisaya, hapit na siya mahimong kahoy. Mura na siya balanghoy. Dugayon na siyang makuha. Mura na siya balanghoy nga manggamot na. Tabang ang kamote, dili tamis. Init ta. Ha? Color white ang among kamote Kabisaya. Agay. Kainit. Nadaot na jud ang ako ang kamot sa init.
Puting pagkatamis sa kamote mga kabisaya. Hello, sir. Miss na kami siya kamote kaya. Lami mang kamote yung kaunan. Medyo dili tamis tud ang kamote kaya medyo tabaang. Labi pala sa ginamos. Muni palisan og ginamos, lami kayong ginamos. Labi na guwang ng saging, kalami gyud sa ginamos. Kaibit. Kung wala rin siya uwan mo, at kami sa buntod, mabalik may pangahoy, tanaw na mo ang munggos akong papa dito kay matabang kung ani may na lang mabahinan ko og munggos kay palato na ko munggos dayon tingnan nato sa munggos butangan og kamay din akong kaunon. Kainit init pa ni sa kong gugma. Sobrang hot. Sobrang hot mga kabisala. Guwapa kayo ang anak sa Amerikano. Sagol, Bisaya, and Amerikano. Masarap. Sarap ng unta. Liters kamote lang di pa kay siya bugnaw medyo init gamay. Kabisaya. Natulog na po lang akong ilo nga si Butok. Natugon tayo. Natugon kayo ang ilo. Akong kauban dito sa bungkod. Wala si Butok nga natugon kaayo. Ang ilo. Inom ko tubig kaya natukan ko. Ay bomba ko nel. Tubig kaya natukan ko. Tubig nga mga pang. Medyo natukan ko sa kamote nga medyo pilit-pilit sa akong baba. Medyo uwan pa mga kabisaya. Medyo uwan pa yun ang panahon. Di ara. Tanaw ako sa akong mga tanong kung naunsa na. Dere. Mga halaman ko mga tanong. Muna siya yung mga tanong na ko mga kabisaya. Andin na ako ko'y pislili nga tanong mga bisaya. Muna siya yung pislili nga akong na-collection dito sa kaumang ko na ako nga akong hatagan og pislili kailangan siya pislili. And then na doon na po ko'y butterfly nga tanong dara
gwapa kaayo, nagsige siya pamuwak. And then, doon na po ko siya, doon na po ko yung rubber plant nga gagmay. And then, rubber plant nga gagmay. And then, na po ko yung zebra nga gabi-gabi. Zebra. Dara is zebra plants. Then, photos nga white na akong mga collection. Photos. And then, mga prayer plant. Muna siya prayer plant. Prayer plant. And then, boring kay dari sa balay. Ay, nagsige man og taligsik. And then, si Butchok, wala ko ni siya pa ka nagkamuti kay kanon man ang pakaon. Hello, Butchok! Say hi, hello, Butchok! Butchok! Buutan siya pa kairo, mga kabisaya. Kaya di ni siya laagan. Ari ragod ni, kung munakaw mi, mukuyog ko ni siya. Muna yung bantay siya dari sa balay. Hello, si Butchok! Ang iyang mama ani, kay way balhibo, kay kining iraw agi kan man siya sa gawas. Kini siyang iraw And then, ako ko'y monkey toys. Yan na, ang aking monkey toys. Tara, pareha na ko now. Ako ang monkey. Muna siya guys, ang ako ang monkey. Muna siya, kauban ako din sa balay nga. Ako rang usa. And then, kung ako'y lingaw, pwede po ko mag-kanta-kanta. Dara, muna siya akong gamiton nga magkanta-kanta ko guys. Kung laayan ko, i-bluetooth ra ni siya. Bluetooth ra gamiton. Nagsige mag-uwan karon. So, sige lang siya uwan. Nindot naman magsigig uwan kay makatilaw pod ang mga misitas o mga uwan. Blessing pod na siya guys nga magsigilag uwan kay tungod ang ato ang mag-uuma, matilawan pod ang ilahang mga mais og uwan. Kay kanang uwan mga kabisaya kay vitamin man na siya. Mo siya makapatambok sa mga utanon, mga misitas like saging, kamuti, mais. Tanang mga halaman mga kabisaya mo na siya pinaka the best na uwan nga imong ibobo kontra sa gripo nga dunay chlorine, di kayo makatambok ang mga tanom. And then nagdag-uman ang langit. So mga kabisaya, i-like ko ninyo sa Facebook page, ang akong YouTube channel, Gloria ako, Alaagan Bisaya. Then, please subscribe na lang sa akong YouTube channel para
makakita mo sa sunod sa akong mga videos.